Gihatagan og ngipon sa Hunta Probinsyal ang Executive Order No. 16 ni Gobernador Gwen Garcia. Gipasar sa Hunta Probinsyal atol sa special session ni adtong Martes, Hunyo 14. Gipanguluhan ni Vice Gobernador Hilario Davide III ang ordinansa nga naghatag og katarungan sa paggamit og face mask sa gawas o mga open ug well-ventilated nga mga dapit. Hingpit na kining mahimong balaod sa higayon nga mapirmahan na kini ni Gobernador Gwen Garcia. Ang lakang sa Hunta Probinsyal mi-ratify o naghatag og pag-uyon sa Executive Order ni Gobernador Gwen Garcia. Kalabot sa optional nga pagsulob og face mask sa gawas sa balay o open ug well-ventilated places. Ubos sa mga ordinansa nga giduso ni Bukal Jimbo Borgonya. Walay dakop nga mahitabo dinhi sa lalawigan kung adunay masakpan nga dili magsulob og mask sa gawas. Apan kung ana ay daghang tawo, giduso gayud ang pagsulob og face mask ug ipatuman gihapon ang pagsulob niini sulod sa mga sarado ug air-conditioned nga mga lugar ug alang ni adtong adunay mga sintomas sa sakit sama sa ubo, sipon ug hilanat. Si Bukal Kerry Kinshimura, chairperson sa Committee on Public Health and Social Services, mipasabot kung nganong uyon siya sa maong balaod. The measure did not authorize the abolition or the non-wearing of face masks, but instead provided options in view of certain conditions. This committee believes that the proposed ordinance, though optional on its import in relation to various circumstances, is not only ideally permissive, but significant in making our initiatives against COVID-19 attuned to the most logical and practical way of wearing face masks. Furthermore, Mr. Chair, this committee took cognizance of the geographical conditions of our beloved province of Cebu, where most of our cities and municipalities are coastal, and that the application of this proposed measure is indeed practicable, logical, and reasonable. Uban sa taho ni Mylene Manto, Paula Mendoza, Balita sa Subo.